Naka... Hapit ako nalagot. Sabi na kung hapit akong kabalo. Hapit ako nalagot. Kabango na Oo, ako lang. Kampare. Gigil ako. Hindi pa give up. Aray, nakahin ako. Go! Oh, dikira jang. Oh, lin dikira na sa tayo. Ura. Ura. Oh, dikira na sa tayo jang. Ato si dikira eh. Kuya sinate. Imang kakoy siya. Lin, tinuloon na gito. Oh, dikta. Ininuod na gito, Lin.